Ni aksyon pang luod si Bay Ramon mga idol. Itong pag-Lunes, wa ko'y duty. Namukot gimi paggabi gani. Ang among sabot nga pakuyogon ko niya sa birthday siyang apo, wala man matuman mga idol. Sagmuyoin taon si Bay Ramon. Isberhel, ito si Isberhel. Ito si Isberhel. Kaya nga mga idol, ay birthday to ba? Kaya kayo, ay birthday ito siyang anak. Dako-dako gikay, mga ilang kilo. Mga 54 ka kilo mga idol niya. Nagkuhan kining lapa. Unya nangutana ko giasal ba nila og naay lapa sad mga idol? Ang giasal sa baboy bay, ang lawas. Wala lang. Giasal ang ulo mga idol, yang lawas gibuwag ang lawas bay o Daghang gid kuno kayo untang sudan mga idol. Sudan ba kay akong giluto gyud usa ka pikas og putol gipilig ni. Ihatag po siya ugangan ba nga to sa istoryas ba? Mao to nga. Asa man ka paingon bay? Ang paliulog ano? Ay sa napainit ta bay, di ako dal tiki-tiki. Or hala, Maricas TV murag wala man ni kondisyon si Bay Ramon. Nagluyagid si Bay Ramon. Murag sayang tiki-tiki, wala pa nakainom. Sakto kimong duhain ko pisot og lulubot yo. Kay kini si Bay Ramon mo palit pa man siya og lao. Ang tiki-tiki unya ra ko nung taod-taod. Unya mga idol kay Boy Scout man ta sa una. Syempre laging handa gyud ta. Naagi tay pirming dalang reserba. Di bay ay sa diha sa kamay kay di ako tiki-tiki dari bay daw. Dako tiki-tiki. Niting ka ang dunggan ni Bay Ramon mga idol pagkadungog sa pagting sa butilya. May kini ba yun, Perting lamiaan ni mga idol. Kay tamis-tamis man niya ang flavor. Dako tiki-tiki doon. Pagkatuog tayo na kumpay kay Gikan Jote ba? Karon kayo. Kuan man, agian man ni Kade. Hindi, kuan ba? Kuan akong gawin mo. Karungan lang. Laway ba? Laway kayo laway. Karungan lang na tayo ba? Ako, naipong ko ni mo gawin. Kung may hakatag-hurot ng kwarta, kuhaan man ko dito. Uy, problema eh. Nabalaka kit si Bay Ramon mga idol. Kay ang daog na ko sa manok, gamay na lang kuno kayo intaw. Di, mo ra to. Why, di ba? Tigaan nila kang manok sa lugay. Para ihawon na lugay. Nayo nakatong gitambalan di kag kamunggay ba katong dali kayo ko ba? Dalira day kuno kayo siya na ayos kamunggay akong gitambal mga idol. Unya pasikatan kuno ko niya karon. Wa bigi ko ikaw ba testingan ko. Na ato dire. Cheers by cheers. Ako ba di humbo ba? Pati tamisa na ba yoy? Lami mo na pang babae man agod. Pang babae na. Grabe mga idol, itong nga Bay Ramon, sus. Tapi murag kamilyon. Uy hala, uhuging kamil mga idol. Kamilyon. Nagtuo ka na babae, di ba? Pero Hubog na. Hubog na eh. Hubog na eh. San Mick, basaw na to. Flavored beer. Buwan mo na ba? Mau ni, gitawag ba yun ka na ladies drink. Pinagis babae ni. Pero ang babae ni, mamulipong sad. Lipa. Pero kanang ladies drink ba is kanang imnanan ba? Pero kas kay kwarta na ba no? Andi mag-udhag na ba? Anak-anak. Totol. Yay. Ang babae no, sige pa nga anak. Sayo. Hurot kwarta. Yeah, pagtataon ba paglingi naman ladies drink ka hurot naman. Kasuway di ka na ba? Sumoy ka. Mag-udha ko ng mga idol. Marot Ha? Ako sa una ba, mga bangay, yung bayan na abang ko ba? Ang sugo abanganan. Magtanaw sa mga guwapak, ininutong kayo. Mga bangay di si una si Bay Ramon mga idol. Ala ko ba, tanaw ko ba? Luon kan? Tanon kayo. Sa gabi na ba? Gabi Okay. Pila may bayan na Teresa. Teresa ang usara ka higa anak mo aktuhan. Oo. Karon, anak tanaw ko. Ano ako ni boss pa maluoy ko kay. Anak naman ako le. Ani ang hangyo ra ko kay. Nga. Nga tala ko 200. Pag hikap la ko tanan. Hikap ko na, hikap ko na, hikap bae ko 200. Pati libayas babae ba? Ano sa babae? Ang babae, sing tutok, gigas tigas. No, sing tanaw. Basta ang laki, kay namin bugaw-bugaw din. Sing tanaw ako nga, ibayad ako 200. Ibayad na ka? Hikap la. Ipag-idhid na ni mo ba? Ipag-idhid. Hikap la. Uy hala, 200 ang gibayad ni Bay Ramon. Hikap ra kuno siya mga idol. Nga.